Mga kapuso, karong panahon sa pandemya, kinahanglang mag-adjust kitang tanan. Lakip na ang education sector. O karong buntaga, atong makahinabi ang usa ka teacher na, broadcaster pa. Ang teacher broadcaster, gikan Davao City National High School, si Christine Joy Cabahog. Ma'am Christine, maayong buntag ug dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta, ma'am? Hello, Sir Argel. Good morning, everyone. Maayong buntag sa tanan, especially to all the viewers of At Home with GMA Regional TV. Wow, boses pa lang ni ma'am, no? Walay duda, pang broadcaster o dili ba ka pang DJ pa gayod? Yeah, I miss being DJ. Ma'am, since first day karon sa klase sa mga public school sa Tibok Nasod, sa iyong pamaagi, ma'am, isip teacher broadcaster, paunsa nimo i-welcome ay muhang mga estudyante? Hi! It's another great learning day, dear students. This is Teacher Christy, your vitamin C, the charming, cheerful, and chummy English teacher. Join me as we discover and experience fun and challenging adventures in learning grade 9 English. Learning another language like English will take you to different places. I will help you improve your communication skills while we also explore the world of British American literature, including Philippine literature and other textiles, for you to have a deeper appreciation of our own culture and those of other countries. So, what are you waiting for? It's time for another exciting journey as we power up your English skills. Again, this is Teacher Christy, your vitamin C English teacher, saying, sparkle, shine, and shimmer for your dreams. Wow! Amazing kaayo mga kapuso. Intro pa lang to ni Teacher Christine, ha? Usa na lang ka o mag-deliver na gid siya sa iyahang mga skills sa paghatag niya lessons. Ma'am, katong time nga nag-call for application ang DepEd for teacher broadcasters, ngano ka naka-interest, ma'am, nga mag-apply? O nag-apply ba jud ka o gi-recommend ka sa inyong eskwelahan nga maging usa nga mahimong teacher broadcaster? So, what are you waiting for? Grab your pen, paper, and self-learning module. And let's begin the next episode of an exciting journey in learning English. Are you ready? Let's go! So far, regarding aning call for application sa DepEd, nakadungog na ko. And from my end, ulawon ko nga, on TV? Pwede man siguro sa eskwelahan na lang na pwede na ako ma-expose akong sarili maski sa YouTube lang sa akong mga estudyante, mga anak lang good. Pero lately, during the new normal setup, sagunson po na mo ang mga webinars, especially sa Division of Davao City and even sa DepEd Region 11, nga kinahanglan may ma-expose ang mga sarili when it comes to webinar hosting. So I was called up by my education program supervisor sa DepEd Davao City Division, si Dr. Mian Humuad, na to take the challenge of becoming kanaganing webinar host. So dito ko nagsugod sa kanang mag-practice on camera, nga kailangan mo tutok sa camera. And then later on, after that call for application to batch 2, ningon siya nga, ma-apply ka, sige na, go na. I think you have the opportunity to do it. Pero at that point sa batch 2, adjud na ako nadayon kay kulang sa oras and I have to do preparation. So kailangan ako mismo mahimo sa video, ako mag-concept sa lesson, ako mag-present dito sa DepEd for their submission. And karon nga batch 3 na, ayun, giingan na jud ko niya nga, go na. Do it. So, yeah, daghang salamat, Ma'am Mayan, for the opportunity. With that challenge, ma'am, no, naplano na ba nimo, ma'am, unsa ano mo pag-execute sa mga materials for TV and radio isip teacher broadcaster? From the moment na we had a training, ang giingon sa mua is tutuki ang imuhang lesson, tan-awa kung unsay pwede nimo ma-deliver, gamita imong heart, imong kasing-kasing para ma-deliver imong method. And most of the time, pagka na ganing opportunity nga pagpangandam na ako sa akong sarili, first things first, I have to face the camera. Magtuturo ako sa harap ng camera. Tapos, daghan kayo bata mo tanaw sa ako. Medyo cool ba siya in a way kay it will be broadcasted magud sa tibok Pilipinas. But dako siyang hagit bilang Dabawenyo na maipahatag po na ako ang kakayahan para sa DepEd, para sa mga bata. So when it comes to sa mga lessons, ginatanaw na nako karon ang flow sa most essential learning competencies. Ginatanaw po na ako ang modules na available. Kung kani adto from a plain teacher karon teacher broadcaster na. So ma'am, syempre unsa ang mga trainings kay imong naagian na? From our training na tulo ka adlaw for Zoom, itudluan mi og personality development, how we look on TV, on screen, kung saan mo pag-deliver sa mga skills,
So ang paghimo sa amo ang branding. When you say branding, kung kinsa ka on screen na dili ka malimtan sa imong viewer, mga nitty-gritty sa tanang mga buhatonon sa isa ka broadcasting or broadcasting system or sa mga broadcasters mismo. Tapos gituduan ko mi og mga behind the scenes. Specifically naa sila Ma'am Jessica Soho, daghan kaayong mga personahe nga niadto og mitabang para sa DepEd TV production who trained us kung kinsa mi karon regarding sa amo ang teacher broadcaster. So with that, ma'am, paunsa ka nag-a-adjust sa new normal sa teaching methods? Recently, nagabuhat ko og content, like naga-PowerPoint presentations ko. Inatanaw na ako ang mga learning modules sa mga bata, kung appropriate na ba siya. Naami mga plans na gina-prepare actually, and kung how long will that task or activity sa mga bata will consume, within a week ba siya, or kaya ba siya for another week. Unang, as a teacher, recently pod, nagtinabangay pod mi nga magbaat og kanang mga modules para sa mga bata, stapler dito, distribute diri, hatod dito. So, bilang maestra sa DepEd, dako kay siyang hagit kay karon going na gid mi no, it's really a go signal na unya kanang kabi from our end lisod kaayo nga magtudlo og ingon ani nga sitwasyon, mingaw ang eskwelahan, pero sa among kasing-kasing bilang mga maestra nagdilaab gyud amo ang willingness nga mutabang sa mga bata para ipadayon ilang pag-eskwela. Wow, what a great word no to start the classes for this school year. Dahan kay salamat Ma'am Christine ug saludo mi sa imuha ug sa tanang teachers nga naningkamot gayud aron mahatagan og maayong edukasyon ang kabataan nato luyo sa atong kahimtang karon. Thank you ma'am ug amping pirmi. This is also one way of saying, mga bata, sa mga nananaw karon, halig lang. We can do this together. Kapit bisig, sulong edukalidad. Daghang kayong salamat. Chilak sa mga kapuso, mubalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV.